Yang tanan sa pagpanglingkod. Once again, mayong buntag sa tanan. May buntag usab. Karon ang unang Domingo after sa pagpahayag sa Dios sa mga hintil or ang after the feast of Epiphany. O karon nga Domingo we celebrate the feast of the baptism of our Lord. Okay? Ang pagbunyag sa atong Ginoo. Ang atong tema karon nga kabuntagon, keep the covenant we made. Pagtipig sa kasabutan nga atong gihimo. Okay? Sa di pa ta magsugod, pataas ang kamot ang nabunyagan diri be. Pataas ang kamot. Andi magpataas basig gamayng tubig ra siguro nabunyag na na. Di ba? So na atong naibalaan no, nga diya sa atong kabunyagon no, sa atong pagbunyag sa gagmay pa ta or dako na ta batan-on tigulang na. Kanang atong nahibaluan nga ang atong ang pagbunyag usa na kasabutan nga gihimo nato sa Ginoo. Ug kung ang gamayng bata pa, ang ginikanan ug ang mga maninoy ug maninay sa bata maoy nagbuhat ana nga kasabutan in behalf datong bata nga gibunyagan. Tama? Diba? So, i-share sa nako ni gamay para makita ninyo ug basabtan ninyo unsay connection dani karon sa ato ang tema ug sa atong ebanghelyo karon ngano naghisgot man tabahin sa kabunyagon ni Kristo no. So sa matod pa nila sa Christian community kuno sa mga Kristohanon kuno nga komunidad na ako noy tulo ka klase nga Kristohanon. Okay? Ang una, mo na sila ang gitawag nga mga talagsa nga mga Kristohanon. Sa pasabotan ng talagsa nga Kristohanon, naman talagsa ra magpakita ba silang pagka-Kristohanon? Or kana lang gidala-dala lang nila nga Kristohanon sila. Kana bang kibiil ba? Kabalo mo sa kibiil? Kasal, kan makita sa kasal, makita sa bunyag, makita po sa lubong. Napoy laing meaning anang kibiil pod. Ang uban makita rin lang pagka-Kristohanon, kunay kilat, kunay baha, kunay linog. Kaya bagnek ka ng kilat bitaw kanang duol na bitag kay sa imo in Jesus name o kasangpit malagi Ginoo. Pwede mo simba. Kumabahaan pod Ginoo tabangi mi Ginoo luwas sa mi diri sa mong kahingtang. Sangpit ya pag Ginoo. Di ba? Paglinog nasamot. Mana mga talagsa nga mga Kristohanon. Kristohanon sila pero diya sa ngalan nga gitawag lang sila Kristohanon. Kuha. Ang ikaduha, kaning mga wa ma-inform. Kaning mga Kristohanon nga wa ma-inform, kaning wa gini sila sukad pa sa bata pa sila, sukad pa sa kuan, pagdagko nila hangtod nga mipanaw na lang sila sa kalibutan. Wa gid sila matudlo kung natudluan magaling gamay ra kaayo natudluan sa mga pagtulunan sa usa ka Kristohanon. Okay? Wala ta maghisgot ani about religion ha. Atong gisgutan atong pagkristohanon. Okay? Ang atong pagsunod kang Kristo. Okay? So mana sila ang mga uninformed. Ang ikatulo, mga uninterested. Kani mga uninterested kanang wala gi kanang di ganahan mo participate sa mga buluhatan sa simbahan, di ganahan mo involve og mga ministry, mo isa na lang og ng moral support na lang unta. Manay mga nga Kristohanon nga dili gid sila musimba sila pero di lang sila ganahan mo involve nga paingon ignon sila sa simbahan nga oy naatay project karon sa simbahan kuan ta magtinabangay ta adi lang ko nang wala gi pasuporta bitaw. Okay? Tulok ina na man ang tulo ka klase sa Kristohanon matod pa nila diya sa komunidad kuno sa mga Kristohanon, okay? Today we celebrate the feast of the baptism of the Lord. Jesus is baptized not because he is a sinner, but because he wants to be in solidarity with us, especially in our journey towards the kingdom of God. Okay? Karong adlaw atong giselebrar ang pagbautismo sa Ginoo. Gibautismohan ang Dios dili tungod kay naa siya sala, but tungod gusto siya makigduyog kanato, gusto siya mahimong ihemplo natong tanan nga mao di ay kini ang pagbautismo, mao di ay ni ang pinakauna nga tikang diya sa atong paglakaw diya sa Ginoo. Okay?
as we celebrate the feast of the baptism of the Lord, we are reminded of the importance of baptism in relation to our salvation and the mission entrusted to us when we were baptized in the Lord. Sa ato pong pag-celebrate nini nga Domingo, gipahinumduman usab kita nga aduna gitay mission ug ang atong kaluwasan nato diri sa kalibutan. Okay? Gipahinumduman ta nga wala lang ta ganang gitusnob or kuan sa tubig kay para lang mahimo kang legitimate. Kay ang uban man gud sa akong na-share katong last month katong nag-seminar ko sa mga nagpabunyag ko nga dili nga kamo nga mga ginikanan dili mo magdesisyon nga pabautismuhan lang ninyo inyong anak tungod kay di lang ninyo gusto ang inyong anak nga mahimong irehis or gusto lang ninyo nga dili ninyo gusto nga inyong anak mahimong dili na sabay sa uso. Kaya ang pagbautismo dili ni sabay-sabay sa uso. Amen ba mo ana? Ang pagbautismo usa kini kasaad nga atong gibuhat sa Ginoo nga kini nga tawo, kini nga bata imo na ning gi-entrust sa Ginoo, imong gihatag sa Ginoo forever and ever. Amen. Mo na siya. Okay? In behalf sa bata, ikaw nagbuhat og saad diya sa Ginoo nga kini nga bata mahimong Kristohanon. Dili mahimong kalibutanon. Gets? Di ba? So, kung kana pa lang wala dili nato na masabtan, manang di kin nato mabasol, sahay ang mga anak nga matingalat ang anong sam niya kung anak sa kung saan ako pansak sa Lord's Prayer sa iyang dalunggan, di man gid mo pansak. Tungod kay wa man ta kasabot manggod nga unsa ditong atong gibuhat day ato lang tong gidala-dala day sa simbahan alon matusnuban lang sa tubig, dili. Okay? Naghimo tag saad dili sa mismo nga nagbautismo ko dili nagbuhat tag saad atubangan sa Ginoo. Okay? As we celebrate today, we were brought to church by our parents, and our parents did this from their own free will. Okay? Sa nabautismuhan ta gidala ta sa atong mga ginikanan diya sa simbahan. Nobody told them to bring that newly born child to church so that it could be baptized. Wala man po nagsugo sa mga ginikanan siguro, no? Nga dalon ninyong anak sa simbahan, di ba? Aron pa bautismuhan. They did this because they want their child to become a member of the church. Gibuhat nila ni aron ang ilang anak mahimong kabahin diya sa simbahan o diya sa lawas ni Kristo. So buot pasabot, kinahanglan kung magdesider ta nga magpabautismo, kinahanglan gikan ni sa atong kaugalingon nga pagbuot, nga kinahanglan gaan na sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi. Amen. Di ba? But unfortunately, many parents desire for their child to become a member of the church and a follower of Jesus. And it begins and ends with the child's baptism. But subo pa malandungon nga ang uban nga nagsaad sila nga ang ilang anak, ilang pagadadon diya sa simbahan aron mosunod kang Kristo. Pero diha ra pud taman inig bautismo. Pag human bautismo, wala na dayon. Wala na. Di na nimo makita. Okay? So, murag kwan lang to. Wala lang. Trip lang siguro. O sabay-sabay lang kung saan nakasulat sa customary. No? So, they fail to recognize that after their child's baptism comes the responsibility to bring the child to church for Holy Mass every Sunday. Okay? Nalimtan nato nga ato ang responsibilidad nga dalon ng mga bata diya sa pagsimba. Dili lang sa pagsimba kada Domingo, bisan diya sa inyong mga balay, pagtudlo sa pag-ampo, pag-memory verse, okay? Of course, ang simbahan kanunay open og andam nga motudlo sa mga bata diya sa mga Kristohanon nga mga buluhaton. Pero ikapila ra man na may tabo sa isa ka semana. Okay? Kaisa, kaduha siguro. But most of the time ang mga bata, ang mga anak naa sa balay.
So responsibilidad gid na sa ginikanan nga mutudlo. Okay? Dili man ko katudlo kay kuan lagi ana. Wala man ko'y oras. Pero pag inom lagi kay naay oras. Di ba? Dili man ko wala na dili na ko katudlo dan na ko kahigayon magtudlo dan na sa amahan namo kay kuan lagi kay busy kaayo. Di ba? So, kan kayo tag mga dagang kita mga excuses, sakit paminawon, no? Sakit paminawon para kuan it's a confrontation even gani ako nga nagtuon ani nga homily. It's a confrontation for me. And it's also a reminder for me nga puhon kung mahimo na pud kong ginikanan, mabuhat baka na ako niya akong gihumili karon. Di ba? So, ang naghumili mismo may una na igo. Lisod, the truth hurts. But, if we allow ourselves, if we humble ourselves nga magpatudlo sa balaang espiritu, then makita nato nga, okay. And then 2021 na karon, kano sa pamanta magsugod, di ba? We are not wala ta nagkondena dire sa sipyat, sa ato mga ginikanan, sa mismo nga mga ginikanan, wala nato gi-condemn dire. But we are saying hangtod na lang di ay ta nga dili mo tikang, no? Nga mintras nga adunay pahimangno ang simbahan, hangtod nga buhi pa mga tao sa simbahan, kanus ang matamutikang, di ba? Karon labi na karon 2021. Bag-o nga tuig, so bag-o ni nga saad na po natong gibuhat sa Ginoo. Amen mamuana. Di ba? When the child is at the right age already, comes the responsibility of the parents to teach the growing child about the teachings of the Catholic faith. And comes the responsibility of the parents to open their Bible to the growing child. Okay? So, responsibilidad na sa ginikanan, and at the same time, pag ang bata pod, nanapod sa insakto nga pangidaron, responsibilidad pod na sa bata, tungod kinanaman siya kaugalingon nga pangunahuna o kabubuton, nga mopadayon sa gisugdan sa iyang ginikanan, nga gitudlo about kang Kristo. Amen mo na mga batanon? Amen. Dili lang na mag-end, dili lang na pwedeng one-sided lang na nga responsibilidad sa ginikanan. Kalisod man sa kay mangdagko ta na wala gyapon tay buot, di ba? Mandagko kita, magkabuot kitag ato, mga batanon, di ba? And then moabot kin ang time nga kita na gid mismo mo desisyon, kita na mismo mulitok. Dili na ang ginikanan nato may mulitok para nato. Ako mangutana ang simbahan mo, sunod ka ba kang Kristo, mo dawat ka ba kang Kristo, isip nga personal nga manluluwas, o Ginoo sa imong kinabuhi, kita na mulitok ana. Okay? Umaw na diya sa sacrament of confirmation, we reaffirm our vow before God. Okay? Sa atong ebanghelyo karon nakita nato nga si Kristo nagpabunyag kang Juan magbubunyag. Okay? Ug sa diyang gibunyagan siya, nakita niya nga ang langit abre ug mikunsad kaniya ang espiritu sa dagway sa usa ka salampati. Okay? So, malagi nganong nagpabunyag man gyud si Kristo. Aside nga mahimo siyang role model. Tungod kay nagpabunyag si Kristo because He depends on the power of God. Nagsalig siya sa gahom sa Dios nga iyang amahan. Pero ngano magsalig man siya sa Dios, amahan nga Ginoo naman siya. Diya makita nga kung unsa ka perfect nga example ang atong Ginoong Hesukristo. Nga bisan siya Dios, anak sa Dios. Pero nagkinahanglan gihapon siya sa tabang sa iyang amahan ug sa balang espiritu. Okay? O niya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw ang pinangga kong anak. Nahimot ako pag-ayo kanimo. Okay? Makita nimo nga during the baptism of Christ, present ang God the Father, ang anak mismo, Jesus Christ, and the Holy Spirit. The Trinity is present, during the baptism of Christ. O saya pang pagbautismo diha gi-reveal sa iyang Dios nga mahan kung kinsa diay si Kristo. Ningon siya nga ikaw ang pinangga kong anak. Yang gi-reveal sa kadaghanan nga mao ni ang akong anak,
nga akong pinalangga. Diha nato makita ang identity ni Kristo. Then after dayon sa iyang baptism, nagsugod na din siya sa iyang public ministry niya. Okay? Jesus' baptism in the Jordan by John is a second epiphany. See him mingling with those Jews who have come to confess their sins, be baptized, and receive forgiveness. Why would Jesus do this? Why identify with sinners? Already there is here a manifestation of who Jesus is and what He has come to do. Okay? Kaya sa unang kong panahon, katong pagbautismo ni Juan, ang iyang pagbautismo, more on repentance to siya. Okay? More on paghinulsol. So, sa iyang panahon, kung magpabautismo ka ni Juan magbubunyag, kinanglan nga mutalikod na kasi mong sala. Mao na siya. Mao na siya during that time. And even karon, ang symbolism sa baptism nato is ang atong daan nga pagkatao, atong gitangtang, okay? Atong gitangtang, and gisuluban nata sa bag-o nga pagkatao ni Kristo. Okay? 2 Corinthians 5:17, therefore, if any one of you who is in Christ, he is a new creation. Behold, the old has gone, and the new has come. Okay? Mao na ang symbolism sa baptism karon. Sa una, it's about repentance. Pero mao lagi nganong sagol-sagol man si Kristo dito. Siguro imagine ako ba nga na ang suba na si Juan magbubunyag diya, nataas siguro kay linya po siguro si Kristo po dito. Hulat-hulat sa entorno, ano sa kuan. No? Pero kabalo na si Juan magbubunyag. Kumoto si Kristo ang gipadala sa Dios. Okay? Nga ningon siya diya sa verse 7 sa atong gospel nga bisan ako dili ako ang ayan nga mutangtang o mubadbad sa hikot sa iyang sandalyas. Di ba? Pero gibuhat gyapon niya because aron ang kasulatan, ma-fulfill. Ang prophecy sa Old Testament ma-fulfill. And then dito nakita sa mga tao nga mao di ning Mesiyas. The baptism of Christ reveals the identity of Jesus Christ, who is the Messiah and the Son of God. Okay? Ug nga naman, unsa may kaimportante din ang baptism karon sa ato. Unsay correlation ani karon sa atong tema nga keeping the covenant, nga pagtipig sa kasabutan nga atong gihimo. Okay? This is a wake-up call sa atong tanan. Usa kini ka tawag sa pagmata. Nga magmata na tang tanan nga atong hinumduman nga atong katong saad nga atong gibuhat. Mga saad nga atong gibuhat sa Dios. Lord, mga lagad na lagi ko nimo Lord kung imo kong ayuhon. Pero naulian naman ka dugay nakaayo pa man gyapon ka nang alagad. Lord, nag-promise gid ko nga kini nga bata mutubo gini sa mahimong Kristohanon pero man imong anak naglagoy-lagoy man dito sa dalan. Asa man napadulong? Okay? But again, the church is not condemning. The church is not condemning because the grace and the love of God surpasses everything. Amen. Mas labaw pagyapon ang grasya sa Dios ug ang iyang gugma. Okay? But it encourages us. We celebrate the feast of the baptism of the Lord every year aron nga mahita that every year we should be reminded of our covenant with Him. Nga mahinumduman ta sa atong saad nga atong gibuhat sa Dios. Okay? O kita nga mga batan-on nga able na nga nakalitok sa dihang gidawat ato si Kristo isip nga Ginoo manuluwa sa atong kinabuhi. It is also a challenge for us. Unsa may atong gibuhat? Okay? Lord, mga lagad lagi ko nimo. Pero kano sa ta magsugod? Lord, may musunod giko sa imong pulong ug sa imong mga sugo. Pero kano sa pa mata magsugod? Okay? Because busy kayo ang kalibutan. Kung makita ninyo ang kalibutan karon, grabe ka busy. Busy kayo gyud. Busy sa COVID, busy sa panginabuhi, busy maglaag-laag, busy magtambay-tambay. Diba? Daghang kay kabisihan karon sa kalibutan. And then,
murag hangtod nga napuno ang atong kinabuhi sa BC. Ang atong saad sa Ginoo todo sa ilalom nadatugan. Lisod punluton kay nadatugan naman patambakan sa mga kabisihan sa atong kinabuhi. You know? And mao na akong gingon nga it is a challenge. Hagit ni sa atong tanan, dili lang sa ginikanan but sa atong tanan nga ang saad nga atong gibuhat sa Ginoo. Andam bata nga mo honor ana? Andam ba mo? Diba? Andam bata nga mo tipig ana? Okay? While it's true nga everything falls under the perfect timing sa Ginoo, you know, but maabtan na lang ka sa ulod sa kamatayon. Wa pa katikang kundi ka mismo mo desisyon sa imong kaugalingon. Okay? The baptism of Jesus immerses him in the life of the people. He joined the people for John's baptism, wanting to share the joys and the sorrows of his people. Okay, aside kanay mo sa example, iyang gibutang ni Kristo ang iyang kinabuhi, iyang gitusnob ni Kristo ang iyang kinabuhi diha sa kinabuhi sa tao. Okay? Kaya pwede man moingon si Kristo dato ha, kung buto na pwede man moingon si Kristo nga, ano nga pabautismo man ko nga anak mo ko sa Ginoo. Pwede man sa moingon, di ba? Nganong mangayo man ko og gahom sa akong kaugalingon. Nga anak ko siya sa Dios. Na mangayo man ko og gahom sa akong papa nga ug sa balang espiritu nga kailan naman ko anak nila? Dili. Tungod kay gusto si Kristo nga mabati niya o makigsalo siya sa kalipay o sa kasakit sa katawhan nga iyang ministeryuhan. Okay? He wants to immerse himself in the life of the people that he will minister. Okay? Kanang word nga empathy. Lahi po ng sympathy. Okay? Empathy kana bang ibutang nimo imong kaugalingon sa kinabuhi sa uban. Mura ba unsa kay imong bation kung buhaton ni sa imo? Ana ba? That is empathy. Okay? Putting yourself on the shoes of others. Okay? Mo na gibot ni Kristo. He empathized with the people aron mahibaluan niya kung sa dagan sa iyang ministry kung unsaon niya pag-minister sa katawhan. Okay? And that empathy is very difficult to do. Lisod kayo na buhaton ng empathy because sometimes ang atong pride mo take over. Ano man day? Ngano man day kung kuan? Ngano man day maunsa din na siya day? Wala man na siya. Iyang bitaw na kinabuhi. Dili na ingan ang Kristohanon. Amen? Ang usa ka Kristohanon makigsalo sa kalipay o kasakit sa uban. Okay? Mo ba ingon ang Biblia nga paglipay alang sa katong mga naglipay, pagsubo alang sa katong mga nagsubo. Okay? Sharing, sharing the bond. Okay? He entered into the depths of his own humanity and the depths of his people. His baptism encourages us to enter into that everlasting covenant with God himself so we can experience him in a more personal way with the help of the Trinity. Okay? Ang pagbautismo ni Jesus, ipakita niya diha nga ang atong Dios nga amahan gusto nga makig-covenant, gusto maghimog kasabutan kanato aron nga ma-experience pagid nato siya in a more personal way. Okay? Sa kana pag yung personal kanang suod kay kayo, suod nga pamaagi through baptism. Okay? Gitangtang naman ang atong daan nga pagkatao through baptism. So gisilyuhan na dayon ta diya sa kinabuhi ni Kristo nga iya na ta ni Kristo hangtod sa hangtod. Mo nang ayaw gid na imong silingan nga imo sayawa man ka. Dili once na bautismuhan ka, iya na ka sa Ginoo. Amen. Okay? Manabitang wa kitay katungod mo suotay sa atong silingan nga wala kitay tawgon na to atong silingan nga Satanas. Dili gina sa iya ni Satanas. Iya ka sa Ginoo. Ignay mong tapat, iya ka sa Ginoo.
iya ka sa Ginoo. Nadili ka kang Satanas. Di ba? Kaya musulti ra po na nga iya ka kang Satanas. Si Satanas ra po mismo. Amen? Di ba? Magaling gitawag ta nga Kristohanon. Unsay root word? Christ. Kristo. Because we follow Christ sa atong kinabuhi. There is no such thing as a perfect nga paglakaw diya sa Ginoo. Along the way, aduna gay mga pagsulay nga moabot sa atong journey diya sa Ginoo. Okay? But through our baptism, gitagaan ta og pultahan nga pwede nato masudlan nga diha mao makaplaga nato si Kristo. Okay? Nga naatay access sa Ginoo. Okay? Nga aduna tay sa tawagan ni kanang access ba kanang pwede nato nga makuhaan, okay? O masudlan. Aduna tay entry point diya sa Ginoo, sa gingarian sa Ginoo. Okay? And also through the power of the Holy Spirit, okay, sa confirmation, we receive the gifts of the Holy Spirit. Okay, so unsa pa may atong gipangita? Sige, pagsangyaw dito, ibalita sa iyo mga silingan unsa kamayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ha? Ako mag-preach? Dili maulaw man ko. Ganun di man ko ready. Actually ready na kita unta. Sukad pa sa bata pata. The moment nga gibautismuhan ta gihatag na sa Ginoo tanan. Access. Okay? Mana nga every time we pray, the Lord will answer us because nanatay access sa iya. Aduna nay tulay nga gihimo sa Dios kanato ug mao na si Ginoong Hesukristo. Okay? But sometimes bungawon magunin tao god. Makuan ba malimot sa amnesia. Malimot nga nadi tay Ginoo nga pwede nato nga kasaligan, pwede nato mahimong dalangpanan. Mao na nga ang kaparutan sa tao, may tumpawak kin ang tao kay maglahi magbangag. Okay? Di man ta dito sa bangag sa Ginoo god. Muna nga pinaagi sa ato pagbautismo, nakaplaga na nato una si Kristo, gisub na nato ang pagkatao ni Kristo. Mabata man ka, matibatanon man ka, mahamtong man ka, matigulang man ka. Okay? Dili na mawala. Mao biya nga sa ato ang sa ICCEC, pwede ba mabautismuhan ikaduha, katulo, kaupat, kalima? Dili, kaisa ra gid na. Okay? Og nganong kaisa ra man? Okay? Nganong di man pwede kadaghanon nga nindot man tong magkuan ka kanang sa tawag kanang renewal of vow. Nga magkuan ka. Ikaisa ra gid na. Once you are in Christ, you are always and forever with Christ. Sama nga ang Ginoo, ang Dios sa sinugdanan ug ang Dios sa katapusan. Dili malimitahan ang Ginoo na. Okay? God cannot be bound in time and space. Di mo na pwede mabutang ang Ginoo sa limitasyon sa tao. Okay? Pag miningon ang Ginoo nga kung nagsaan ang Ginoo sa iyang katawhan nga ayuhon mo nako sa inyong mga sakit, ayuhon kita niya. Kung nag-ingon ang Ginoo nga magsangkap siya sa tanan nato panginahanglanon, magsangkap gina siya og dili na butbot. Okay? Gipakita sa Dios sa ato nga our God is a promise keeper. Nga ang Dios mutuman gid sa iyang saad. And the challenge is kita pod andam mata nga mutuman pod sa atong saad ya sa Ginoo. Andam mata. I hope nga mao na ang atong saad nga atong buhaton this year. So nadugangan na sa atong saad, Lord. Naglisod pa gani kog fulfill sa isa ka saad nimo karon gidugangan na sad. Pero mga igsoon, sige lang. Let's renew that vow before God. Okay? Bahala lang every year, renew. Ang importante nga aduna gyud kabaguhan gyud sa atong kinabuhi. Aduna gyud improvement ba? Kung sa una pagsaad nimo wala gihapon, pagka next year saad ka pero na nakigibuhat, hinahinay lang. Basta kanunay. Ayaw nang hinahinay pero stagnant. Di ba? Hinahinay.
Okay? Because God is faithful. Manalangin gyapon ang Ginoo. Okay? Ang Dios matinud-anon, ang Dios musangkap, muayos sa tanan natong mga sakit, kung unsa na yung mga saad nga naa sa Biblia nga atong i-claim, tinuod gid gyapon na, di na mabag-o. Because God is the same yesterday, today, and forever. Di na mabag-o, my son. And una nga kita pod dili lang sa Dios, kita pod kinahanglan nga andam pud ta mo tuman pod sa atong motipig sa kasabutan nga atong gihimo, sa atong mga isig katawo. Okay? Sa kaminyoon kinahanglan nga andam mo tuman ana nga saad inyong gibuhat sa inyong asawa, between husband and wife, to love each other, in sickness and in health, for richer, for poorer. Pero kung mamilyonaryo, pwede rabilaan. Di ba? Kanang sa kanang mga saad ginato sa kuan, saad ginato sa kalibutan. Oh, nako, nang bayaran na to na kong utang na ko nimo. Nabtan na lag na pulo ka tuig. So kato mga nagsaad-saad diha, tuman na ta. Amen. 2021 na. Magmata na ta, magbago na ta. Amen. Diba? It's time to make a change, my son. Because ang atong paglakaw nato diha sa Ginoo, kinahanglan gid paana gid siya. Dili pwede nga ana na pud karon, pagganahan ana na sad, hinahinay saka pag di na pud ganahan ana na sad, dili na siya gana-gana. Okay? Ang atong even ang atong ako na siyang gi-example kausa sa murag kining investment ba namo nga sulubon lang namo kung mag-serve me. Pero pag human na namo serve, tangtangon na namo. So inga na usay nga ato pag Kristohanon. Kristohanon ko karon kay Domingo ra ba. Pag human og simba may inig alas 10 na. Okay, human namang simba, bili na nako akong Kristohanon, hubo na. Abot sa balik nako kay Lunes na pod ugma. Oh no. Bisan asa man ka nagtrabaho man ka sa gobyerno, sa private, ipakita gyapon ang imong pagkakristohanon. Kung nag-eskwela ka, ma-module man or ma-online, ipakita ang imong pagkakristohanon. Okay? Ma-clergy ka or dili, ipakita ang imong pagkakristohanon. Okay? Sabi mo guna to ang mga kristohanon lang kanang nagsulo-sulo bugingani, nag-cross, nag-clerics. Yeah. Kita tanan. Okay? Because it is our responsibility and covenant nga gibuhat nato before God. Dili before sa bishop, sa priest, but before God. Okay? And lisod gid mag-keep gid sa promise. Okay, sometimes dunay mga sitwasyon nga makahinder, makabalda nga dili na to matuman ang atong promise. Mao na nga pangayuwa sa Ginoo ang kusog og kaalam nga matuman nato atong promise diya sa iyaha. Mao na si Kristo nagpabunyag because kabalo si Kristo nga di na ako mabuhat ang akong ministry kung walay tabang sa akong Amahan ug sa balang Espiritu Santo. Okay? And when we fulfill that promise before God, ang Ginoo dayon musulti dayon sa ato. Mao ni akong pinalangga nga anak. Akong gikaymutan. Kamo gusto mo mga musultian mo ana sa Ginoo? Pataas ang kamot kasi gusto nga makadungog ana sa Ginoo. Diba? Dili ka kaganahan ignon ka sa Ginoo nga ikaw akong pinalangga nga anak nga akong gikaymutan. Good and faithful servant. Maayo ug matinud-anon nga sulugoon. Diba? Nindot. O na nga kananglan ang atong pagkakristohanon, dili man perfect, dili man perpekto ang atong pagkakristohanon, pero kinahanglan nga kanunay ta maning kamot, dili ta muundang. Amen. Di kinato na undangan, hangtod sa hangtod. Okay? Kay iya na kita ni Kristo. Hangtod sa kahangturan. Whether you like it or you will like it. Kung ganahan mo o ganahan mo. So wag kitay choice. Iya na kita. Di ba? Bisan pa og dili ikaw mismo naglitok nga gusto ka mosunod ni Kristo.
Okay? But kana nga saad na ana na gisilyuhan na ka, gisilyuhan na ta. Okay? Gisilyo si Kristo sa atong kinabuhi. O kana nga silyo nahimo pag yung kumpleto when Christ died for us. Nadawat na tong atong kaluwasan nga gikan saya. Ingon ang Biblia, to work out your salvation with fear and trembling. Kinahanglan nga nagitay buhaton sa kaluwasan nga atong nadawat. Okay? Sa bautismo nga atong nadawat. Dili na to ni pwede pasagdan, dili na to ni pwede ablihan nga murag atong mga Biblia usahay nga ayar na to ablihan pag natay gipangita nga bersikulo, pag wala paabugan na sad. Di ba? Nanglan nga ikinabuhi, okay? Mahimo na natong lifestyle ang atong pagkakristohanon. Amen. Nabang mura na bag part na ba sa atong adlaw-adlaw nga buhaton? Okay? Nga sama nga kung manginabuhi ta, we do it aron naatay pagkaon sa atong lamisa, natay kapalit sa atong mga gikinahanglan. Diba? Sama pod na sa atong pagkristohanon nga kinahanglan nga buhaton nato ang atong tulumanon isip po sa Kristohanon aron adunay pagkaon ng atong kalag ug aron adunay provision nga moabot sa atong kalag sa atong kinabuhi. Okay? So ingana na siya, dili na sila maglayo ang concept. And in conclusion, ang grasya sa Dios kanunay. Ang gugma sa Dios kanunay. Okay? Mao na nga kung mubati ta nga murag layo ang Dios sa ato, hinumdumi ang pagbautismo sa Dios. Sa dihang gibautismuhan siya, naabri ang langit ug ang balang espiritu mikunsad sama sa kalapati. Ug iyang amahan ni Kristo miingon nga akong pinangga nga anak nga akong gikaymutan. Okay? We are the beloved sons, children of God. Okay? Kita, wala exempted. Bisan pa katong mga generation nga wa pa mataw. Appeal to sila. And na-strengthen na nga covenant because of baptism and because of the salvation we receive diya sa kamatayon ni Kristo. Amen. Maayong buntag sa tanan, palihog manindog.